Mag-vlog ta para nindot ba? Boy, lain battery to ya? Wala, pero... Look at it or not? Wala na, nag-blink-blink naman siya. Ano sa man? Kantagid? Bugat man ko dyan, yung mag-walk-walk ra ba ta? So my friends, mag-jogging mi karon kauban ni Ate Chris o ni Kuya George karon. So time check is already 5:30. So kami wala pa gyud may mga tugpa. Ako ganihan ako gatog diri mga 4 AM nya wala gihapon gyud ni mga akong mata di gyud ko katog kay sige rag dagan akong utok. So mag-jogging mi karon kani nga jogginganan karon my friends kay safe ra ni kaayo nga layo sa kanang coronavirus bitaw nga karon nagakalat. So sa one thing pod nga mag-jogging mi is to exercise kay wala na kay may mga exercise dire kay na-quarantine na mi dire. So para pod mo taas-taas among immune system pod ba para okay kayo. So ang tawag dai sa among joggingan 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 ng karon is kuan El Corso. So mura na siya ganang mall ni siya sa SRP. So okay ni siya kayo pero wala pa ko kayo kadto pero sila ko na kadto. And then they say nga kuan nindot kayo ni siya. And then so ato na lang ni siya tanawon ato kung nindot ba gyud siya or dili. So way tugpa challenge nga vlog nga mag-jogging pero to be honest nakasuway na po kog jogging nga walay tug. Okay kayo. Okay kayo. Bring back memories, bring back yo. Sana all na couple shoes. Sana all na couple shirt guys. Really, nigga? Ngisi ang duha ay wala pa na sila kahibaw nga iuban na sila ron. Unsa na yun? Unsa daw sa jogging? Ha? Adto sa kurso? Asa ang leash? Ang leash? Asa? Asa dapit ang leash? Asa ang leash? Asa dapit? Oh? Asa ang leash? Naadiri? Oh? Naadiri ang leash? No arang leash. A few moments later. Okay kayo. Oh, ready na ko? Oh, ready na mo no? Dugayan nila no? A few moments later. So nanon mi sa sulod. Nanon mi sa sulod. Freak out ng duha. Dili kayo mapakalesi pase. Ugsi me. Hi hi hi, awa. Awa. Awang usa oh. Awang usa oh. Awang usa. Usa. Ooh. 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 Road trip. Woo. So nakaabot na mi dire sa El Corso, secret spot para sa jogginganan. So dire na siya kuan bitaw ka ng oh my god, the sun. Really, nigga?
So naday siya ito dagat bitaw sa kilid. So da ako nag-walking ko ni Patsy. Grabe ginispat si kahit pinig ko ano walking gid kayo mga friends kay. Oh grabe oh. Okay, challenge day po ni namo kay wala pun mintulog bitaw. So si kuya ni nagkuha ni Patsy karon. So ang nakanindot diri my friends, no? Kay pwede ta paglakaw-lakaw diri sa kilid bitaw na so na po sila dagat diri ba. Nindot kay diri ba kay. Ang saan oh grabe. So inay-inay ta diri. So ay sa manguha tagkasag diri my friend. Uy, mura mag dangerous diri kay kuan. Grabe ka ma-slide man ta. Okay, taon na sila dito. Ilan akong gibayaan. Wag mo akong iwan. Wag niyo akong iwan. Really, nigga? So one of the reason nga niuban ko nila dire kay yung hita pugog ka forever. So one ako nila gihuwatan. Naguna na gid sila adto. Ay, parihara gid ni gugma. Inay gyud ang mudagan permi kita na permi mo biyak. Dagan ta my friends, dagan ta. Dagan ta kay di ta ganahan magpalikod para nasgugma ba. Dapat mo kambakid ka. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang. Mukambakid ka. Antod na abot ang kanila. Nakaabot na ko nila. So my friends na mag-jogging sa takay para exercise. Unya na ta mag-vlog para okay kayo na ba? Okay kayo. Okay kayo. Tingnan ka diri, oy! Bagsak! Hapitay ko ato my friends, gikulpaan ko ato kay tungod aning vlog. Wow, kita sa akong ipang steps. To hapitay ko na pinang kuan. Sumo ni siya El Curso. So mga friends, nag-switch na ako sa cellphone. Ang gamit ang cellphone ni Kuya. So mura siya Oppo bitaw kaya grabe misa na lang yun atong naong murag tagbayot ani my friends. Really, nigga? So mo na siya ko ano. Nakanindot dito diri ah. Oh, okay. Nalipong ko ato da. So my friends, ang nakanindot gyud ani ba kay wala mitulog. So buhata po ni nga challenge bitaw ninyo kay kanang walay tulog bitaw nga kuan mag-jogging mo. Boy forever. So kay no entry naman dire. So sila ra ang mo U-turn kay wa mo ko nagdagero. So mo din ang mall dire asa SRP. Pero mo U-turn na lang po ko kay basig bawalan po ko. What? So ang adlaw is nindot na kayo pero sa gadugay nagkainit sad. Siyempre adlaw good. Bugo ka man Jirail. Bawal na daw adto makasud. Bawal murag lang gibot nga restriction bitaw nga dili pwede mo sulti nga kuan. Pero ang gibot ang ato do not enter. Pero lang gi Bisaya ba para makaintindi ang mga Bisaya na hindi nakaintindi ng mga Bisaya. English. Mga mahinginang di na lang. Kapoy, nakaboy, magpakugos na kaboy. Boy, pakugos na kaboy. Away I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Tawag na boy. So, mura Oh, na yan eh. gid mura. Kagidawan ba? Yum, okay pa yum? Yum? Okay pa, hal-hal naman lagi na. Boy, boy. Ay, Boy, kugos. yan yung mo tanawon boy. Kugos ako, kugos. Rockabye, baby, rockabye. Anya ang hangin ba? Ilang naong ba kay murag hamster kay mo kuan sa kuan. Wow. You're here. Tita. Ha? Champoy, kaya pa? Kaya pa, poy? A few moments later.
Okay na ta? Okay na ta, boy? Yay! Sama na, boy, uy! Ngayon mo naka-zombie, naglagsik-lagsik ni mong laway, boy! Oh? Tubig-tubig na ko dire. Lagsik laway. So my friends, dami karon sa Shell. Kay nagpalamig sila, mapalit sila o kuan ice cream or something kay grabe init ang adlaw. So as a dog sitter, mao ginay mo kuan. Magsitra ka like nga ni like chill then watch the dogs like yeah. Boy, how kang yunan boy? Boy, nansa naman ang atong daging boy. Kamu boy, paspasan yung dagan boy, oy. Paspasa dagan ninyo boy. Diyaan ko. Paspasan ninyo managan ni kuya boy ah. Asa mo ko to boy? Boy, basta man ang imong running ganiha boy. Ha? Sulit boy? Oh, sulit day ko no? Sinit? Oh? Good boy. A few moments later. So, ato na nangyayari ni atong vlog no kay gikapoy na kayo. Really, nigga? Lami na kayo ligo ba? So, if you like this video, please give it a thumbs up. Kung ganahan pa mumulantog laing mga videos, like and subscribe my friend. Kung ganahan pa mumulantog sa akong mga future videos, click that notification button para ma-notify mo sa akong mga latest videos ba. Okay kaya ba? Okay kaya ha? Wait dog kayo. Peace my friends.